baka tong ako ang kuan gang. Isa. Katong akong gi-order. Agamay raman to. Ingon ani raman gud to. Di max man ni. Di man tumak. GoPro 10 ay. 2,000 man sad. Mahal laging. 2,000. Ang dito pilar to. 1-1. Ha? 1-3, 1-5. 1,500. Mahal ano? 10, GoPro 10. Kani kompleto. Kompleto siguro ni. Mahal. Pero nangurog-urog ka. GoPro ko. I'm shaking. You're shaking. Naa din na siya kuan. Tripod. Daro. Kani complete set lagi. Big. Patanaw sa nawa. Bye. Bye na, I will go na. Murug-murug ka. Saan pa pangurog? Yan ang pupalit ani do. Asa? Marta. Pang kuan gang. Pang mix. Dili uy. Katanan. 700 raman eh. Cruiser. Closely. Kinanglan ka anig plaka gang. No? Nami ani. Nami ani. Akong lola. Mao ni gamit na musaon na gud. Musaon man anak mo na dire. Ba, kani ako gusto ba? Awagang. Ana na dire. I know, ibutang nimo. Dota eh. Kani akong ganahan. Dindot kay nagdingon ko. 1,000 kanino? Ingon ani tong bus ni Kuya Leo di Ice. Oh, lagi Marshall. Pero Yamaha. Dindot Yamaha kay tong ya. Marshall. Kabaw mo pila ni? 2,000, 20,000. 20,000 na siya. Portable speaker. Napoy Marshall small. 1,300. Ginoo ko. Batig. Batig ko. Local siya si Smith. Yapag man. Di sakura. Ma. Di-videohan sa taon ko dito. Nice. Dahit nito og tingog. 700. Uy, daro. Langkuan gang. Tagang. Size. 42 dako. Ay nga nung kabingi mo po. Hindot man puti. Ha?
Ingon ani may akong gusto mga kuana. Pila? Puma Pila price pa? 355 Nasa yung metro. pero 42 dako nako. Ba na yung nitro sa taas? Ha? Ay, di ko alam. Ano, 900 raman na. Pila? 900. Metro. Kanigang oh. 355. Mga nindot madaling Puma din oh. 395. 355. Pang basketball ginusa. Pero pating dako ah. Size. Okay. 42. Sa December nakamubag. Nindot, no? Nice. Yan eh. Naku, ang ako lang kakuanan ani kay usay ang kining diri oh. Ano man? Kung dili nimo magamit mga kuan. Di mo good. Rubber mo. Pero dako. Ano ay na? Gamay na siya. Nice na gang. Yan eh. Oo. Yeah. Ano? Pila? 410. Mag Puma na lay wala nako di ano sapatos. Digkong kayo. Ang yang quality ba? Nindot? Oh. Yun lang sa mga daharan gang. Diri lang tanong. Oh, dire. Di December. Oh. Kuan ko. Puma. Puma akong project ron. Adidas. Pangitao na to sa dapit. Oh. Ay, pangkuan man eh. Soccer. Dire gang. Darang Nike kang ah. Kani may ganahan ako. Adidas. Kana ako kana no? Asa? 209. So, kuan ni siya. Ang yang kuan sa una is 700. Karon 509 na lang. So 7,000 sa ato akapin. Karon nag 5,000 na lang kapin. 10,000. 10,000 no? 11 ganyan. Tanawa ko ni ba? So Adidas pa dai gyapon ko. Tanawa ko ni Jordan. Among Jordan. Wow, Jordan. Amo din ning naus Jordan eh. Unsay pangalan? It's USO. UK. Made in Vietnam. Original. Kani ako ganun no? Manindot ko. 400. Jordan isa kang? Yeah. Amay nakasuot nga Jordan. Ilagay nyo. Dito pa ta dito sa tanki. Jordan. Hindi na siya si Jordan. Si Michael. Si Jordan na siya. Basic. Ano basic? Lalaki. Kani. Pumagap. Kita yung mga kapangin. 7,000. 11,000? So, kani siya Nike. This one.
So, tanaw ah. 9 900 9,000 ka jismil sa ato ah. 15 mil lang. 15. 15,000 elastic waist. Unsa man ni nga sapatos di ay? Adidas. Oh, singan. Torsion system. Torsion system. 15,000. Ah, Paano, paano? Paano, paano? ah. 800 street. What? 800 street. So mao ni siya ang Adidas. Adidas. Adidas, Nike. Toyota. Spalding na. Oh. Ay na ba? Ay na. X. Mali ako kamo. Sige lang, exclusive Adidas. So, mo na ilang mga kuan diri guys. Sapatos ang ato ah. There. Ganisa. It's 4,000. Unsa ni sa nga kuan? Brand. 21 made in Indonesia. Bouncer. Bounce. Nice. So, mas nindot itong kuan no? Pare sa imo ba? 4,000. Asa? Running? Hindi ka to Adidas ni mo gray. Asa? Ay, kani? Yeah. Oh. Mao gyud no? Dili to. Di, yupatran man nga ako atong ako ah. Aw lagi. Yupatran. Plastic. Mas gratis la diri. 2,000 man kapin. 200. Pang running. Gusto na ko tong Flat. basketball. Basketball magyapon na. Medyo Mao gyud sa ko ah. Yupatran. Style pero lahi na siya nga kuha. wala naman. Ang dagaan og Kato sa imo dito. asa. Ang white. Kani gyud may kuya was na. Ultra 4D. Mura og Toyota. Toyota. D4D. Mm. Wala, nice Hindi lang. na lang sila natutay kay. Sige lang. Wait lang. It's from Vietnam. Nako ingon. Nadanaw sila nato kay. Sige lang. Para daw ko na sa FB. Mm. Ganan ka ana? Mm. Build ako. It's no price. Dito sa Dangrigang. Ha? Para bang may. Ay, mo bitaw. Ang gray ana ba? Mm. Kani ultra. Gani siya in plastic waste. Ah, boss. Yeah. Pwede sa da siya. Mm. Sa dun. Basketball. Kung kay kuan. Kulay brown. Wala. Original. Murag baraghan naman ilang kuan. Dito ato na dito sa Pikasay. And then kani Ano na may nag-airdrop? add anywhere. Na mag-airdrop nimo. I don't know. Di-decline. Indonesia ni ila dagang Oo. Adware. Dito sa pa. Nindot sa. Okay. Ato tas kuan kanang
Tapos bags ko mo. Oh, ilang bags nyo. Pangbata man eh. Pwede mo good pang kuan. But an hour ago you paid for rice. Pang kani sa may nindot pang kuan. Kato ako ganang block isa. Ha? Kani? No. Kani sa kana. Pwede ka ka sudog kuan. Pwede mo water. Sudlag tubig. So, Mamukot man siya. ha? Deodorize. Deodorize. Thank you. So, yun ani lang pandere. Ato ta sa kuan jeng. Ah. Mm. Salesman, lang mga salesman no? Mga kuan lang, maisad mo entertain, mabuhutan. Let's go. Blue Ridge oh. Blue Ridge eh. Mananaw tag kuan. Sa ilang mga product dire. Nang slave blouse dire gang. Amo nilang kuan dire. Ilang mga jogging pants. Ay dili ko. Kani. Let's take this one. No, is how much this one? 49 is R. Sa milang size ani? Hmm. Kani? Small. Dako ra ang medium. Ilang price? 49. Asa? Let's go. Mm. Ay na. Okay, what you got? Jogging pants.